Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Gipugos pagpasakay ni Chito si Wilma aron magkasulti sila. Mipadayag na usab si Chito sa iyang gibati nga to ni Wilma. Nasuko ning bahina si Wilma ug gusto nang manaog. Abot sab na ko Nganong ikaw pa man gyud. Chito, layo na ta. Manaog na ko. Iwanong na paon sa pa. Okay na, Will. Nanay restaurant to. Timing nga ni ana kita. Lunch time naman sad. Gutom na ko. Okay? Oh. Nakakita ko sa kung nakita, Wilma. Ayaw na kanaog ha. Tanawas na. Si Vic. May kaubang babae. Tanawas na. Huwag mo nang bayhanang akong nakita uban ni Vic. Oh. Mabdus ang babae. Di ba, Will? Nawa, klaro na ang iyat yan. Oh. Sorry, Will. Wilma, sorry. Huwag na ko tuyo ang ni ato din mabot. Huwag nakita na si Vic huwag ang babae. Huwag ipaggawas nila. Di sabday sila nangaon. Come on. Kung gusto ka, tubangon sila. Sudya si Vic. Aron may baw siya nga nahibaw ka na sa hinungdan. Sawa niya pagpauli sa inyong kaugalingon. Ato ba nga sila, Will? Di na kapasagdan. Alang sa unsa pa. Nay ng kahus na tao. Di ko gustong mauawat siya. Oh, tuwa na hinuno. Misakay na sa auto. Oh. Mom nang autuhang ako nadumbulan, di ba? Ug may hinungdan nga nagkailat ang duha. Ay, milar ka na sila, Will. Ang sabi, gusto kang sundan ta sila. Aron mahibaw kag ayon sila magpuyo. Labing siguro sa apartment na o pension house ba hinon? Maka-afford si Vic. O sa akong pagto, apartment ko ang iyang gipapuyan sa babae. Oh. Gisakitan ko ka sa nakita ni mo. Sorry ha. Layo na sila. Sulti o gusto ka ba nga sundo na to sila? Aron kahimo kag mga lakang sa paggukod ni Vic. Ganun kipaandan ni mo. Sundon to, Will. Ughain sila magpuyo. Ayaw na. Di na kinahanglan. Unong na. Sure ka? Okay. Igot na nga kong nakita. Ug mismo sinang aling nakakita ni Vic uban sa babae. Batanon tuod. Ug gwapa. Mas gwapa ka para na ako, Will. Karon gani o. Huwag kay arte. Simple kay ka. Panyo. Huwag ko na magamit, ha? Bi, ako'y pahid si mong luha. Ako na. Kung ano si mong mga luhang akong panyo. Come on. Gusto na, Will. Tubig ko. Inom mo na aron maluwag ang imong pamati. Salamat. Ayaw lang ko tag-inom, ha? Mangaon pa ta. Gutom na kay ko na. Mabusog niya kas tubig. Manaw ta, Will. Please, gutom na kay ko. Bilyar na kung siya kinang mihunong dito sa restaurant kanina. May ikot-od nga gilayon pero sinati ko kayo. Babe, may kasulti ka? Oh, ha? Oh, wow, babe. Katugon kayo ko, babe. Labi na kay busog kaayo ko. Oh, sige, katuog lang.
Kaon tala niya kag maabot ta. O to, nadaba ni mo ang take out na to para kang mama mo? Na, babe. Tuo di ay, babe. Magpa-check up na unya ko. Mag 4 months na biya ni. Okay, sige. Kinahanglang naagit ka, ha? Oh, busy ko. Pwede lang si mama mo. Daoy. Nindot unta og ikaw gina kong kuyog. Proud ba ya kaayo ko kung magkuyog ta? Kung dili na busy. Okay. Pero sunod adlaw, mo-duty na ko. Gitawagan ako. Ug masab may meeting ni mao nga si mama mo lang una ang pakuyoga, okay? Sige na lang. I love you, babe. Come here, Nia. Sige na. Iwangan na ng mga mata mo. Kagamay ra si mong gikaon, Will. Kisabay ka na hamukaon human sa ko nakita. Lapid kayo ni mo sa Vic, no? Siya ang unang lalaki sa kong kinabuhi. Wala ko'y apil. Sakita sa boy. Gusto kong muinom. Okay ka ba? Nag-drive ka. Aw, kung mahubog ko, naa ka man. Kamao mo ka mo drive. Muinom ko ha. Bahala ka. Mas mayo tingali kung muinom sa ka. Gisakitan ka sa iyong nakita. Ug ako sab, gisakitan nga love po ni mo sa Victor. Waiter, RD ka nga mo gusto? Kaisog, Chito. Bear lang ako. Sige. Pwede sa bawag, beer lang ko. Ikaw na tuntulo ka shots na ko. Pero ang imo, usara gyud. Di na ko kaya. Sige, beer lang. Waiter, beer nga bugnaw, please. Ito na si Mia. Manawag ko sa bahay. May klase ron. Ang mga bata, mag-isulti ko. Amaman ko ako mga anak. Labi na sila. Oh, niwing ang cellphone ni Kuya. Ako na nito pagpi. Ampay maning Papa? Hello, Pa? Glina, si kuya mo. Nagtuwa sa computer pa. Ipiyaan may ni iyang cellphone. O, kasi ikaw ba niyo diharon? Si Yayara. Nilakaw man si Mama. Mau ka? Buntag pa man to nilakaw si Mama pa. Kaingon si Yaya. Mangita ko na siya trabaho. Trabaho, ha? Uli na lang, good pa. Sige pa yung hilak si Mama. Wakuhaan niya ang money na mo ni Kuya. Kihatag man na mo niya. Nya, dili man siya. Kapoy gihatagan ko, Glina. Dili ang inyong inahan. Wa may money si Mama, papi. Wa may ni mo hataki. Uli na lang, good pa. Glina, tawag si kuya mo, Bi. Kami magsulti. Nisuko man sab si Kuya ni mo pa. Kay wa man ni mo pilagatag si Mama. Uli na lang laki. Ayaw pag-ilag, iya. Di ko gusto magkabati mo mag-ilag. Si Aling, Bi, magigsulti ko. Nanaog man si Yaya. Nagpalit og kuan kanang uling. O siya gipalit. Charcoal ba? Uling. Mangutaw man si Yaya sa among uniform. Wa naman ni mo gamit og electric iron si Yaya kay dako man kunog payad sa kuryente. Paluoy man siya ni Mama. Si kuya ni mo may pakigsultihan ko. Tawag ka pagdali. Uli na laki sa ato pa. Tumana ang gisulti ko, Glina. Tawag ang magguwang mo. Sige na. Atuon ako. Kuya! Kuya, nanawag si Papa, oh. Di ay mong cellphone, Kuya, oh. Wa man tayo din sa computer room si Kuya. Hain man tayo si Kuya. Kuya! Hain man ka, oy. Nanawag si Papa, oh. Oh, wakit si Kuya. Kipiyaan di ko niya. Yawa pa maabot si Yaya. Hello, Pa?
Hello? Ay magbuwang mo. Wa man si kuya pa. Nanaog tingali. Kay naan naman siya amigo. Among neighbor diri. Ikaw rin din, ha? Oh, wa pa may maabot si Yaya. Ako rin ay tinipa. Ulit lalaki. Sige, buwan na ako. Tinuod pa? Mauli ka na? Buwan na ako. Sige, bye na. Basta pa. Huwaton pa yati ka din sa silong. Ug sitihan sab na ko si kuya. At doon ako sa silong pa. Glina, pamatiw ng anak. Hello? Hello pa? Ayaw pagkanaog, ha? Diha ka lang. Ikaw rin diha. Salbahis ko itong inahan ninyo na. Sige, mo anak ko. Huwag ko anak. Sige baya pa ha. Huwatan ti ka. Bye na pa. Hala, si Yaya na ron. Sakaton ako. Yaya! Yaya, mo anhirot si Papa, Yaya! Mauli na siya! And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!